Uy, bro. Oh, Likura ko, bim. Lipayon kay kurong bro kay nakoy kadit lagi. Ah, kadit boy. Nang naong nimo kung kauyab na. Nalay ko kadit lagi. Ikaw suya lang kagay wa mo kay uyab batim kay kagnaw. Sus, ako pa yung mga ano, ang istoryada na. Ibaw ka, nagpaabot ko na i-deliver ang sapatos ko sa Shopee. Pati, di ba sa giros babae nga, gisugot ka no? Ang naong nimo, ay sus, unsa mo nag-upos sa sigarilyo ng naong nimo, sugto na babae. Si Malas Minggoy. Siya may swerte kay ako siyang gisugot. Siya may nanguyab sa kuha. Kaya hay ra siya daw gisugot siya nako ha. Amatay, di mo rin ko katuwa na da. Napalay na gini panahon siguro ron. Kay, ako gani nga, di lang paghambog. Sus, gwapo-gwapo man jud ko. Di kay gwapo-gwapo-gwapo jud, pero wala man gani ko kauyab. Ikaw na ba noon nga naong nimo mo ron magsungkaan ha? Nagsungkaan. Nana ginang mga ditsuraan Minggoy. Kung nauna dahil, naroon di unhan. Di pa na panaway ako agad. Sas, ayun lang ko Minggoy. Suya lang jud ka kay wa kay uyab. Nagtugan lang yung tinuod. Ay, no, Tugas tinuod ba? Ang kamaturan ba? Gwapo na ko pagkalalaki niya imo lang nanaon ug daogon ko nimo. Ikaw rin kaingon. Suya lang jud ka kay nanam ko uyab, magsilos dayon. Sus, hambog. Aron ko makatuo, be. Ipakita ko no na imong uyab ko, be. Aron ko makatuo. Oh, ipakita na kuyo ta dito ron. Inigabot sa sapatos nga akong gi-order. I-deliver ron to ron kuyo ta dito. Oh, di ra gyud ko makatuo nga tinuod nga imong ingon. Lagi, lagi ato ta kuyo ta. Ipoy. Gawa, di ka. Boss. La Shopee ni boss. Kisa sa inyo si Ipoy, boss. Oy. Oh, ako'y Ipoy, boss. Nawa. Mo na imong gi-order nga sapatos, Ipoy? Oh, kana. Ang mura mag ang unod na mura magmanok. Sa mag derby na mo, unsa naman ta? Sapatos mo so ikaon niya. Igpamisita na ko muna klarong derby. Sa pusta ka di. Pusta ko. Ari ka squad pusta? Sa derby. Yes, ako giton. Nadere imong kwan, boss. Anina sapatos og kasones, boss. Pila man tanan, boss? 2,000 ra, boss. 2,000. Wala ba ko'y kwarta, boss eh? Ay, pag na, boss. Apir lang ta, boss, may. Apir. Nakilutang ka. Salamat ka. Salamat, salamat. Yes, sunod po. Dog, kasunis. Sapatos. Sumang ganakam sula ba ni Minggoy? Panguyab sa. Niya palit og imo. Dili na ka palit og dili ka panguyab. Ah, pwede raman Minggoy. Nindot man jud nang inigdit ninyo nakigamiton. Eh, pero gwapo kay katanawon ba? Nya Minggoy. Minhinay sa ko kay magkita ba mi nisabot ra ba mi nga alas 3 mi magkita niya apit na alas 4. Oh, sige, sige. Nines ko. Oh, nya nya ra. Sulubon na imong sapatos, bag-o mo ka na, dili mo na imong sulubon. Sulubon ba lapo kay magkahugaw niya, sulubon ko ni. Ay ate, usa may gamit ang sapatos dahil dili sulubon nimo. Ako ra man yung bitbiton. Pagka manula, ignorante. Ignorante bel bad. Matay ni si Ipoy. Order-order og sapatos niya dili sulubon. Unsa kay gamit ato no? Asa na ka si Bibi Boy? Eh nga, ganihar man ko nagpaabot. Hapit ng alas 4. Ops, bawal. Dah. Dali purma sa akong babe. Uy. Kahit lang kay tuhod. Uy, babe! Oy, Bibi Boy, kadugay ba nimo? Oy nga, ganihar ako sig paabot diri. Nawag gud akong purma ka lami na kay stanan oh. Nawag gud ikaw oh, gahukas-hukas, nagatsinilas pa ka. Unsa na gud taong ka? Day, kadugay jud ko day kay akong gipaabot akong order ba kay para sa tundit akong gipangandaman jud ni. Unya, ngano nga man ay magasulob? Ngano magbuot man kay kay nagpalitan eh? Ikaw ba? Ang kay ka? Nag-order-order ka niya, di nimo sulobon. Kibaw ba ka day lapo kayo niya. Mahal kay akong palitan niya imo lay palapok-lapok. Di ko ni sulob eh. Ani na lang para di na ka masuko sa kuha. Nakoy regalo nga ikalipay nyo na nimo. Daraw? Unsa man Bibi Boy? Charan! Lumboy! Namta kay tabako diha. Kay parang bita lang mo. Mao gani. Sunod Bibi Boy ba? Pagsunod ko Bibi Boy, ay kay ako nangandam na jud ko para si mo ha. Oh, gwapa na nako. Bigay pa ko na imong sapatos, pi. Di, inani na lang. Ug mohikap ka na ikong sapatos, hikapan sa ko ana. Sige, Dungan ta. sige. Oh, sige, hikap po. Oh, kagahi ba ni ingom tubo? Sige, gahi. Kana, kana imo dako pa man ni sa kuha. Tayo siya dako nga. Kung gahi. Dako. Asa ko no, dula hinag rin tanaw. Oh, hoy! Hala! Naghiti ka pa lagi mo duha. Hala! Mo na imong uyab, Ipoy. Kabating naong ano. At least nay uyab. Pati ang naong imong uyab. Bib, pati kuno kog naong ingon siya oh. Paglaban bugbo oy. Ipaglaban ta palingon ti kaning sapatos no. Tinon sa naingon, nay purma mo eh. Pati pati. At na na gahi pa man imo sa kuha gani. Bahala ka mo. Uy, bib. Pati ang uyab. Bib. Oh! Pati siya uyab pati. Bati. Sige, panaway, Minggoy. Bro, kay Mitmay pa, Minggoy. Uliin lang ni 5 Minggoy, oh. Oh, imuha na lang yung sapatos dili. Bati kay kag Unsa man uyab. kayo? Uliin na ni ba? Puti bati. Bati na siya kayo. Uy, bibi boy. Unsa ba na imong porma in taon, bibi boy? Kabati pa nimo. Boy. Uy, bibi boy. Kadugay ba nimo, bibi boy? Oy. Habib lang, habib lang. Ayun. Mo bibi boy oy. Nga ganihar ko sig paabot diri. Uy, unsa man imong porma? Kadugay ba nimo oy nga ganihar ko sig paabot diri? Nga nawar gud akong porma oh, pagkagwapa nako. Naray imong tsura oh nga porting batia. Nagubuhubo pa ka, nagukasukas pa ka. Silas. Nagbuho mo, nagtutok man yun. Yup, yup, kayo. Action. Uy, day! Nabayot tayo. Sabi, sabi na magkabayot. Ay, maka-clipboard. Ay, magpinayo. Biboy, ay kay ako nangandam na jud ko para sa imo ha. Oh, gwapa na nako. Ang gandam. Napurma nimo og nag-green pa ka ingon ka malagtilas oy. Napailawan sa may gahi kay murag labor construction. Kana ngandam mo na ipagandam. Hindi ka tawa pa na mo. Ay, ah. Notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag.